So another building na po nga gibuhat. Nga which is mo nang nag-video ko karon para sultian ta mo. Swerte mo nga nagtan-aw karon ngano man, dili ta magstorya mga igala. Good day people! Welcome to Bitok University YouTube channel. Nagpalupad ko og drone. Nakita to ninyo, nindot kayong building no. Murag mahalon. Karong adlaw kani nga video magpakita na sad ko og usa ka giingon nila nga low cost nga condominium. Nadi nga na. Pero condominium siya pero low cost siya. Unsa man? Banta. Sulod ta karon ato ning susihon kung nice ba siya. Muni tinuod nga investment. Dili ka nang pila ka adlaw mo doble mong kwarta. Lahi na nga investment. Delikado na. Kini ang tinuod nga investment. Ato ning tanaw labi na sa mga OFW nga gatanaw diha. Ato ning tanaw kung gwapo ba ni nga investment. All right? Let's go. Hello guys. Grabe kainit ang Pilipinas karon. Init kay ang Pilipinas karon, nasa 5:40. All right, and kani siya project ni siya sa Pueblo de Oro. Og syempre, makauban na po nato. Hello Miss May. Hello. Hi ma. Hi everyone. Bugnaw lagi. Gusto niyo pang hangin din dapita. All right. Ang pangalan ani nga condominium is Familia Apartment at Bamboo Lane. Familia Apartment at Bamboo Lane. Kaya di ba, remember mo itong akong video nga nito ko sa Bamboo Lane? Murag linya ra ni sila. Alright, so kung makita nimo na yung mga under construction. Tadan! So medyo galare sila dito. Usan ni sila mga project. Tama kong gingon yan. Low cost nga condominium. Yes, tama ba? Tama. Usa pasabot ana? Low cost is muna siyang socialized housing. Kumbaga, very affordable houses na gina-offer sa ka-developer. Ayan. First time ba ni nga gibuhat sa Pueblo? Nga Yes, low cost? actually, mostly sa Cagayan de Oro, mga developers, ang ilang socialized housing is house lot. Okay. Unlike kani sa Pueblo, himo na mo siyang condominium. Wow. So meaning to say, sa baratong kuan halaga, pwede na ka maka-condominium. Bringana bagas. Alright. Kailan ko lagi diri kay hangin makasulod. Okay. So karon kani siya na building, unsa man ni nga ikapilan ni? Muna siyang building A. So Building A. Familia Apartments building A. Pila ka floors? 4th floor. So tanan na mo Familia Apartments or socialized 4th floor na gid siya. Kung Okay. ma-notice po nila, wala siya elevator, hagdanan na. Kasi Correct. It's socialized housing. Socialized, so wala elevator. Wala. Yeah, again, socialized housing man siya. So hagdanan ta, exercise. Ba? So para nato nga mga gusto magniwang dito ta sa 4th floor mo kuha. Teka muna, sa usa ka floor pila ka units ni? Bro, dagdag ako nakita. 22 units. 22 units. Okay, sige. Atong tisningan. So, ang uban under construction pa. Yes, sir. Mo try tag sulod sa usa sa mga. So, pareha ra gini tanan. Parehara din siya. Bisag unsa nga floor, pareha ra kada ko, pareha ra So this kuan. one is 22 square meter. 22 square meters. Mali Okay. ground floor. Ground floor ta. So na CR. May May CR. tiles na. Okay. Tapos na din kay oni mo nga murag medyo balcony. Ayan. Again na medyo under construction pa siya, that's why medyo abog-abog pa siya. So na dapit sa dalan na dayon. So na kay ona ni. Aba, okay. So nga ni ang dating niya. Yan ceiling. Okay. Na siya ikaw galing yung water. Oh, correct. In case of emergency. Kaya nila siya. So pag turnover ani sa itsura niya ni. So mo na ni siya ani na siya. Okay. So ikaw sementado na siya.
na nasa puti nga pintal, so ikaw na rin bahala kung sa imong gusto or ipa-tiles pa kanimo. So far ang CR mo ay Ang 9 tiles. Okay, na tiles. Okay, dito na sa pikas ng mga angle. Oh, na CR. Okay, na shower. Sa likod. Tapos diri po. Diri nga area medyo nakatubang ta sa kuan. Lamor mas bugnaw diri. Wow. Pero mas ganan ko diri nga part kay basta gali na yung mga green. Gaka-attract dayon ko. Ana, okay. So nasa on balcony. Ayan. So agi ni ngani ng unit ni imong sudlan. So, alright. Ato ta sa kuan. Makasaka na ba ta? Yes. Ito ta mag-story about sa presyo. Fresh na fresh. So, wala siya elevator. Pwede yung kay Nana yung hagdanan. Yeah, correct. Di na po siya dagko ang no. So this is the second floor. Tada! So okay na pa na long fourth floor. Yes. Okay. So muna yung second floor. Wala problema, wala sakit, wala issue akong tuhod. Wala tigulang diri nga nasa gol. Pwede na naman ni dagan-daganon. Third floor. There's the third floor. Og ang fourth floor. Ha. Adyo lang anong gihangak na ko. So again, walay diferensya. Walay diferensya sa presyo sa kadako regardless kung first, second, third o fourth floor. First and second is mas mahal compared sa Okay ako. Otro na ko. So, lay ang presyo sa naka sa first o First and second kan. Mas mahal siya gamay kaysa third. sa third o fourth. Well, ang advantage ko naka sa first, medyo siyempre door naka sa dalan. Ang nakalami po, pilin ako para sa fourth floor ka. Kay lami ang view. So okay na rin muban din. So nata sa fourth floor. There. Muning dalan diri. Unsa ni at ba nga housing sa Agustin? San Agustin ning Valley Housing sa Tubangan. Imo ano dito bas Kani ang Forest View. Forest View. Diha San Agustin. Katong amoa sa mga celebrity nga mga subdivision sa Westwood sa ako dito sa unahan. So kanita ng pueblo nga project. Kung tanaw nimo nakalamig gid nila diri. No, daghan pa kay makita nga mga green. Desang forest na ano. All right, nice. I love it. Ang pangutan na karon siyempre. Actually pila na ni ka building talaga. I know nasa unahan na naman dito. And the existing 7 buildings dito na area. So kato siya sold out naman. So Okay. ato ang ginabaligya karon is kaning Familia Apartments. So nami kaming building B and D. Okay. Na may duha ka building na i-construct. Well, makita ni later makita man ninyo na ongoing ang Yan, may construction dito. Sige nga, ato sa tanawon para abi ba lang na makakmi. This is the hallway. Oh, di ba bro na ka sa hotel? Ay, pagaling mo. Okay. So, siyempre, each floor, in case of emergency na, sila yung mga So, muna mong istoryahan nga construction. There. So, this is another building. Yes. So another building na po nga gibuhat nga which is mo nang nag-video ko karon para sultian ta mo. Swerte mo ang nagtan-aw karon ngano man dili ta magstorya mga igala. Sultian ta mo sa tinuod ha. Swerte mo kang nagtan-aw sa video karon kay kato nga building mag-selling na sunod kami next month. Next month. Ay, June.
Sa tiron anay lang, dali ra kay magkaubusan gyud ayon. Alright, that's why kamo diha nga mga nagtan-aw, ayaw niyo lang ay langaya pa. Magbutang kog link below saon or pwede PM mo sa amoa para makapareserve na dahil mo. Ang pangutana, pila ba ang reservation? Okay, reservation fee is as low as 10,000 pesos. Wow! Tapos, ang iyang equity payment, ani, is nada siya sa around, kung third and fourth floor, nada sa 6,000. So, payable na 10 months. Tapos, after dayon, ana, is ang 10 months po dayon, kung second and first floor, nasa 9,000. Ah, okay. Tapos, ang maka-avail, ani, is katong mga 12,000 income pataas. Ah, okay. So, socialized housing man, katong mga minimum income earner, can avail. Oh! So, pa-reserve na dayon mo. Pila ka units na tanan sa ka-building? 92 units. Okay. 92 units. So, mga na, mga 90 ka pin. So, ayaw na mo paglangay-langay pa. Starting next month. Today, sa itong pag-shoot is May 9. May 9. So, mga May, basta karon mula? Next month. Mga next month sa June. Oh, so magsugod na. So magpa-reserve na dayon. Alam mo, ito suggestion na nako sa mga OFW diya. Ayaw patulugan yung mga kwarta i-invest na diri. Muni sakto nga investment. Sa tanan pud nga na ay mga balay na daan. Diya sa mga lagyo ng mga dapit. Tapos gusto mo na unit diri sa Cagayan de Oro, pwede sa mo magkuha. At least kung ano mo din, hindi mo kailangan mag-hotel. Huwag yung kaso manggaling, nabi kuan diri. Mag-usay style diri mo, nabi po caretaker or some style diri lang. Pwede naghihapon kayo. This is a condominium man. So, Oh. type of ownership niya is condominium. By the way, it's not 92 there. 96 units na na. So, per floor is na siya 24 units. Okay. Sa per floor. Tapos, inyo ni siya i-loan kasi since it's pag ano man siya, socialized housing. So, kaya nga ni-build pag-ibig. Ah, okay. Ang imo na dayon, kung makahuman na lang sa equity payment, bayad na lang dayon ka o social imo ang amortization sa pag-ibig na 3,300 for 30 years. So, very affordable. What? 3,000? 300 na may Ang imong monthly ra dayon? Yes, for 30 years. So, Ayaw ano na. mag-rent pa ka? Yes, 3,000. My God. Naiuban dia garinta, kabalo ko garinta lang mo, ka ng bed spacer lang mo, mabayad mo. Pareha lang ang presyo, may pamagbuha lang mo. Ang galing. Alright, ay na paglangay-langay pa, now na po. Nakakita ka niya video, now na. That's it, guys. Ay na paglangay-langay, kuha na. Alright, kay na. Para tuwa, no? 3,000. Tapos syempre, of course, Pueblo de Oro. Di ba? Like it. Perfect.